Hi guys, good morning. Natulog pa ang akong mads. Kay unsan na may oras naka uli kagabi eh. Nahayad in town siya ang broken hearted na akong mads. Nya karon, mag-discard ta karon kung asa ta makapamahaw. Mag-attend ko sa bunyag pero wala ko kahibaw kung unsa oras ang bunyag. Gichat na ko si Auntie Minda. Wala pa sad si Auntie Minda nag-reply basin busy pud sad to siya. Nanghilamos ko gaganiha. Nindot di ay siya guys. Ang katungkuan. Ihanggi kuan sa ako kagabi gibutang sa naong oh. Nindot siya. Murag nagwapa ko gamay. Bitaw. Ako ni picturean kay mag-try ko ani. No? Gwapa akong mads oh. Tanaw. Ay, ginoo ko. Sa may pagpatay ang suga. Diri guys, mao ni diri ang mansion sa akong mads. Boarding house. Dugay na sad siya dani mag 2 years, mag 3 years, mag 4 years naman siguro siya dani. Patsada akong naong guys. Tanawa, di ba? Nasinaw siya. So ang diri di ay yung mga hinablay dani. Kung magtaob siya guys na ay tubig diha. No? So yang lababo di adani. Ako mas dili magkananan siya diri kay naaman siya trabaho dito ra siya magkanan kay free food man sila. Oh yang CR diri nag CR pug ko kaganya kay murag naglain akong tiyan kana bitang mahanginan ko kanang di jud ko ganahan lagi kana bitawng na ceiling fan, na electric fan. Kay nga no magsurigit jud ko. Mads! Morning! Naay nang imbitar. Sa man? Si Kuan? Si Kuan. Lia? Naay nang imbitar. Pero kita pa'y paihawon sa baboy. Asa man ta mamahaw? Magtumaw na Kuan. Ha? Latiminda. Ato tayo latiminda karon. Uy may pamag-ato ta Mads. Kaya ako kay baong sa oras ang Kuan. Kana siya mag-chat ka na. Nag-chat ka ganyang alas 3 sa Kuan. Kadlaw no nya. Akong gi-replyan. Wala naman mo reply. Basig busy na to Mads sa pagluto. Unsa man adto ta? Karon buntag ay karon na. Ha? Kay para may baw tag unsay Kuan. Sila oras man. Alas hapit na mag alas 8. Mama? Oh. Okay ra ka? Kaya pa? Sila ay makatubo na sa tindahan. Ah, mo ba? Nya di na sakit imo dughan. Wala na oh. Wala na katubo. Bitaw guys, broken hearted jud siya. Luoy sabi akong amega. Pero ingana man lagi ang kinabuhi sa tao. Kung asa ta malipay dito ta. Padayon lang. Kay daghan. Daghan na ta. Sige mas, maghikay-hikay ta kay magpamista nami guys. Try na mo kung makakaon, may kaon sa pamahaw ha. Pero pag wala, so mag-burger na lang siguro mi or mag-footlong na lang siguro mi sa Angel's Burger. Mads, no? Hindi, dito na to sa... Oo naman, kananan po dito. Oh. Nabasin walay kuan karon tinda kay Pista Baya. Unsa karon Disperas? Disperas. Ay Disperas pasag karon. Na karon day ang bunyag Disperas? Karon bunyag yun. Ah, mo ba? So abangan ninyo kung makakaon mi karon or dili. Di ba ka ugma ang bunyag? Ha? Di ba ka ugma kay ugma on jud ang pista? Karon man kuno. Oo. Yung si Ate Minda, wala si Ate Minda nag-reply. Nag-chat siya alas 3 sa kadlawon. Then siya nga, Maya, good morning. Asa na ka? Asa na ka? Ha? Sa ate? Ate Minda. Ano nga pa dong? Ito. Padong mi mamista diya karon. Bito akong gichatan nya wala pa ni reply. Abangan kung makakaon ba mi karon sa pamahaw. May nabutangan. Nagsinaw na iyang naong ay. Nagsinaw na iyang naong guys. Nigamit mo pud sa di ay kag uli. Uli lagi mabuntag mas mabuntag. Cream. Init man. Unsa ni siya? Sunblock? Uy, ingani biasa da ko gamit sa una. Mampo ka. Natural. Laoy. Guwapa na akong Jamaica. Karon magpangita mig pamahaw kay murag gutom na.
Tamis-tami kung asa may maka-hab-hab karon. Pero bantay-bantay ta dani dai kay ngano. Lusot jud ta dani dito sa kuan, lalong. Nag-ilis pa akong Jamaica. Ako wala na ko ni ilis kay kagabiim sa din ako gisuot. Pwede pa ni aoy. Di palagi tama ni maho dani. Okay ra ka, Mads? Wala kani suga, Mads. Asa man ni kubluton? Ala no, uga na siguro ni imong mga nilaban dahil. Ay, di pa man, di ay, basa pa man. Gahapon pa ka ng laba? Ang laba ka gahapon? Wala ko ako mangkit ng laba. Imong, ay, dato pa nang niagi. Imong ex, naglaba? Ay, ikaw na naglaba din. Ha? Atong 21. Uy, yun sa'yo, gift ni mo ihatag sa ako, Bag ko na. Ay, bag? Dagan kay kag ko ang dami mga. Ay nagamit mo po sa kag porcelana, Mads. Pero na ko Porcelana ni. Porcelana din niya Wala ka nang nus-nus dani. Wa. So kana karon imo nahong unsa man naa? Kana lalagi ka to, Kanira. Sige, try na ko na siya, guys. Pero gwapa naman ko daan, oy. Naman ka kay baji man ko. Bajing kabayo, Mads. Tumboy man ko. Tumboy. Nya karon guys. Lapit ay. Okay ra na, Mads, oy. Una ta diri sa gawas. Hala. Kinanglan hinahinay gid ta dani. Kaya na gamay sipiat dani bayot Ginoo ko. Wa na bulikat imong talib. Paingon nami guys. Hinahinay ta dani kay basig ma junggil ang atong kuan dani kay. Hawid. Lukso man ta dani dayda. Diretso lang. Basig mga lukso bayot. Lukso bayot. Diretso na. Ni Mads. Hinay Mads kibasig digyas ra ba na imong kuan? Dahil nilay sa kay doon niya. Ha? Doon niya. Isa mo kabuwan, buwan. Lain sa kasi aron naman sa Mads ko Ginoo ko. Karon ko. Ma! Mads kibasig. Balik na Mads. Asa dapat ang balay ipaksiw ni Agi dani. Dato, luyo. Diyan namin sa gawas. Dapat balay nila ni ay boarding house ni Lorena di ay. Diri. Kanang diya ikas. Kanton kanto. Ala. May checkpoint day. Dito pared dagway. Magparid karon. Magparid ay karon guys. Ana sa tas hala sirado pa man ang kuan. Sirado pa man. Mads, ala ako sanina, Mads. Aw naman to. Nadili na ko mag-ilis. Mayani ra ko. Wala, mayani ra ta. Wala pa man close. Say na to ako gibilin sa Angel's Burger. Nya kay kagabi nag-close naman. Mautuan nga niuli na lang idiretso. Nag-ahat na, kaon ni ahang. Sirado pa ang tuwa. Uy, mag-alas 8 na baya. Saan man ni Sana ay parid. Apa nga pari? Saan man ni Mads? Yan nami sa atbang sa simbahan. Nya kay nahuman naman puno ang bunyag. Sumuadto na lang mi dito sa ilahan ni Auntie Minda diretso. Kay para makakaon mi. Para makakaon mi. Bitaw guys. Magparid mi karon. Tuwa na sila dito. So karon mag-backline na lang mi paingon dito sa ilahan ni Ate Minda. Unsa oras ang bunyag? La ganina ra alas 6. Ala Ginoo ko ganina ra kuno alas 6. Kami sa Timinda. Ha? Ato na ko dito, ato na lang mi dito. Ala, yahat na unsa man ni Mads diretso ta Mads. Dagi. Mapay paguman. Wa man ko kay bawo kay nag-chat ko ni Ate Minda.
Alas 3, wala naman nag-reply. Siya ang nagluto. Nagtabang-tabang siya. Ala, pagkagwapa, nakaayo, oy. Ala. Ato, may dito ha, mamista mi ha. Sige, aman luloy di ay. Luloy ba siya dito? Karon pa dyan na human? Ay, dani na natagi, Mads. Backlight ta? Or magsakay ta, Mads? Sige. Ha, ato na may dito ha. Sige, bye. Mamista mi. Binadahan lagi maran. Ala, pagkutan araw, magbiyahe ba ni siya? Mamasayro ka? Asa to dapit? Asa to dapit? Ha? Low M? Low M? Low M. Low M ko no. Yan lang. Paingon namin guys. Imbis nga muilis ko kay para magkuan attend sa bunyag. Nawa na hinuon kay nahuman naman ang bunyag. So ato na lang dito sa balay diretso para makakaon ni. Diba? Ay, yan, dinaan niya timinda, diara dani. Kaya naaman na ikuan sa timinda, kananan. Kana, nagsirado siya karon. Kaya diretso mi dito sa ilaha. Mamista mi. Hala. Walang tao niya. Wala na? Ngano man? Gigamit na. Diri mi nag-aabag sa una o. Ha. Karon wala na. Building na. Building na. Ano na? Ay naman po kay karinderya o. Naay nagluto og kuan. Kay naay nag-display sa karinderya. Naaman di mo display karinderya kay ngano naa ba yung mga nagtinda. Ya kanang nagtinda kay sabi na ka pamistahan. Hindi na makapista. Na diretso bigay. Mingaw ang diri kagabi. Oo. Kay ngano ang perya to ara man dito dapit sa Mantalan. Oo na din ang tuya. Pero pure gold. Ha? Wala pure gold. Pure gold. Naanay kaming na pure gold diri sa Ubay. Sao na wala pa man ni. Then ang diri sa Ubay naana pud sa kuan diri McDonald's. Ang McDonald's may una nakasulod diri. Wala pa Jollibee Max mo. Kana na Jollibee soon. Not Jollibee. Diyan na jud mi guys. Unya ang akong si Madam anday naa o. Dili pa masay Mads. Magdisa ta mapakita kay diara ya o. Pamasa. Basa man ni dali. Ha? Tapos yung likuang cookies. Kalimta matanan. Ha? Cookies, bago. 40 tanan. Yung mga nakagatag man? Naghatag na ka? Ikaw? Wala pa? Wala. Oh. Yung sarang niya. Ayan na nga, yung usara na sarang. wala kay G's? Ayaw na. Naghatag magkakamad? Wala pa. Wala pa? Sige na, ayan na. Salamat kayo. Sige. Hi! Hi, Dayon. Ala, mag-uwan-uwan mi, mamista. Hi, madam. Tingapon jud di ay. Uy, ginuo ko human na di ang kuan. Bunyag, ginuo ko. Diara ang ako. Good morning, guys. Business woman. Hala no. Na adunahan. Tunaw look at me back. Vlogger pud sa siya. Kaya unsa pa kanang basta madiskarte ni siya, negosyante. Kay inchik man ni siya. Si Ate Minda. Dayon sa mo friend ko. Uy, umana di ang kuan bunyag. Early. Nagkuan man ko, nag-chat ko ni Ate Minda. Nya kay man siya naka-reply na. Busy. Kami sa Luak mo niya kilang. Uy, maawaw man ko man.
Siya di mauwaw. Di na sila. Sige, come in. Ali. Aman si Luloy. Ito nga ito, tas luloy. Pila ni anak ni Luloy? Why, luloy, anak ko? Oo pa namin nyo? Ngita pa sa panas. Alin, wala pa na. Dayon Di anak mo, ko din Char. nila ni Ate Milda. So dayon ta kay pamista man ta. Madias, Richie, magwapa. Hi Ate. Hoy, wala na ba ako yung utang ni Muti ha? Ayaw niya. Dito ka, o dumaan. Iya, dito ka simbahan. Morning. Dahil pwede naman na siya. Dito ka simbahan. Uma naman ang kuan. Uma naman ang bunyag. Wa man ka nag-reply og unsa oras. Ang imong gi-reply kay good PM. Maya Mia. Dito ra Morning ipikas. naman. Dito ra agi pikas. O, sige. Busy na si Ate Minda. Brenda! guys. Uy, at litson, oy. Di pa ko lagi na ako, ma. Palingkuras, tas lapay namin. Ma, Sige na, okay na. kuhan, kinakosgang vlogger, kinagwapahan, kinaseksihan. Dito ka dumaan. Gikan sa Misamis Misamis Oriental, mega shout out din na ninyo karon. Oh. Maayong buntag. O, i-shout out kapamilya. imong channel. Mega shout out sa akong Facebook page. Joshua Oy lang, Joshua Oy. Joshua Oy. So please watch and subscribe. Oh. Unfollow di ay. Yes, Subscribe kayo. follow. Okay nga no, naa siya mga display nga mga lechon. Yes, ginagmay lang guys. Okay. Ginagawa yan. Pagbuwak. Ali ali tas likod sa mo diri ali. Sige. Ali, man. Uwan lagi na uwan. Uy, nag-uwan, guys. Nagpakuha Wrong pa lang. timing man ang panahon. Uy, ate, uli na lang ko, ate. Kay kawaw ko. Basta say. Tara dito imong anakon. Ano, imong anak, Abri imong anakon. ang sa mga Bill, Bill. Hi, madam. Hi, ma'am. Si ama ni mong mas, gwapa. Kapay imong mad. O tanaway mong anakon ko dun. Imong anakon gwapa. Akong anakon. Ala. Ala, pagkagwapo, man di ay. Hello, oy. Bliss, Ninang. Ninang Ninong. Nakikita kita sa ano mo, Sa Facebook. sa video mo, nanonood ako kasi si tita. Oo, nanonood. Alam, mag-ano ka, ano? Hello, Oo, bibi. Ninang. Auntie Ninang, Sa'yo, di kayo. Ninang. Maaga ang ano, no? Oo, Binyag. alas 6 pa lang. Alas 6. Oo, inisan ko nga to, kay mainit. Agoy, ka-cute kaayo, uy. Ako na lang ni. Oh, yan. Agwapa. Uy, wala taas na kaayo, man. Wala, nanumbaan na ta. Buwan na to. Apsa na tagkatuloy. Oh, di ba? Wala. So nagamay pa kayo. Oh, di ba? Gamay pa kayo sa una. Tig-serve sa itong Oh. pansin. Ikaw, guys. Hi! Musulod ni. Nangista mi. Good morning. Good morning. Hi. Oh. Shout out sa inyong kuan. Inyong sa pre. Oh, kapistahan. Ya pa, shout out. Uy, murag kuan pa, murag pads pa or dili? Pads pa, dili. Mads, ay mad. Ama. Ito, wala ko ka-attend sa kuan. Na ang bunyag. Pag chat ako ni Ate Minda, wala naman siya ka-reply, busy na. Nautana ko sa ang oras, sa bunyag. Wala naman siya naka-reply. Na nakamata ko, mga alas 7 na. Mauto nga. Naalanganin ko nga. Adto lang sa kalitutan kay mga tanatan. Humana man di ay. Hala, okay ra ka, Mad? Okay ra. Mayami ang gwapang vlogger, dali asa naman. Mads, ali Mads. Ali Mads, kay magkaon na ta Mads, kay naay kuan o kasang. Pa. Lechon, di lang nato ipakita ang lechon kay bawal siya. O bawal siya sa kuan YouTube. Pero sa Facebook okay ra siya. Mga na ta. Ate sige na to. O sige, kain na lang. Ha? Ikaw kain. Kain na tayo guys. Magsige kung tanong yung kuan ko Sa YouTube. Sa Facebook. Kay Facebook ko kuan ko. sa Facebook pod ka nag-focus. Sa YouTube ko sa YouTube na YouTube dito. Oh, sa YouTube na Pero taas ang kuan sa YouTube requirements. Long Oh, trabaho bago pa nag-vlog po. mo lagi. Okay sa Facebook no kay dali ra no. Reels ra. Oh, reels ang imuha. Pero ako bago pa pag Lagi. Sige lang. Padayon lang. Padayon. Gani. Sige na kang.
Sige, kukad na, oy! Lloyd. Ali, gimingaw ra ba ko nimo? Wa Sherwin kay kuan. Palahubog Sherwin ha? Iwat si Ruin. Wato ang akong giuban dito, anak ng kuban. Ano, ang vlogger sa kung ano, niabot sa Bohol. Ubay. Katong gagi ni anak ko din. May ka. Taon-taon na sa tuwa. Kaon guys. Naon ka guys. Mas. Kaon mas ayaw siya guna-una ah. Uy, sabaw. Gana ka. Ta, sabaw ta. Ito yung nasdaya mo magparog mo sa usa. Uy, sikuan lang. Maripin hati sa kusod. Kuha ko tanon. Hi guys. Kaon mads. Pagkaon na din. Ngaon ta pamahaw. Ang mga balik ko daw nito. Kitsap. Ay nati. Kitsap. Pupunta na ti gamay ng ti. Ikaw, Roy. Kitsap ba? Ati ninda. Kitsap ta, oh. Pag-apring unom. Sa walo. Si ali nati. Ikaw, kitsap na. Ay, magiging niya. Ha? Ha? Bukani sa ti. Maripin. Kaon may mag. Ayaw siya guna-una amad. Ba magsuon ani. Ano yun ang... Roy. Tangi din na. Tangi pa daw. Tangi pa. Tangi sa pa din ba? Tangi chupoy. Pupoy. Pupoy, Miami. Pumunta sa Bohol kay nag-vlogger. No? Kayo na juk-juk, juk ka. Mawa na lang ko ni wa pag ko busy po ko. Wa ka ni reply. Oh, busy na po ko. Mawa na ko ka-break. Nailambay. Natingawan ko kay gingon nimo good PM Kanira? niya. Buntag naman. Kunya wa na nangit. Pasayan din ang tangkot, pasayan. Di, glitson ra. Og tagay gumba, tagay glitson. Lalagi kita taw ka o. Kaon nati. Ha? Hala, dini ko na mahaw, dili na pud sad ko man ni udto. Pangit sa. Ano kay kako anan? Hala, salamat kay ate kay nalibre jud akong pamahaw. Sus mo okay. Uy, aming best friend sa una ra jud ni. Pero wala na pud utang bayat ha. Si Ate Minda nga among utanganan sa una jud sa kuan pagkaon. Amigo po sila ni Sherwin at Minda. Hi guys! Maingon na po mi mamista sa akong match. Broken hearted ni siya karon, maunak mukaon siya todo sa humba. Puslan man. Mas Mario. Mario to a bukid. To sa bukid. Ang asa kanila. Prince sa Miami. Ako ang mag-pre. Ako kung mag-pre. Oh, ikaw rin, pre. Di, ako gunit. Sige, Santo, Lord, daghang salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo sa among tanan, daghang salamat. Ug karon bunyag ni Baby Boy, manghinaot ko Ginoo nga hatagan mo siya og maayong dalan, taas nga kinabuhi ug ubay-ubay pang kinabuhi nga ihatag mo kaniya
Ug ingon man Ginoo, salamat sa grasya na imong gi-prepare kanamo karon. Manghinaot ko Ginoo nga dugang panggrasya moabot sa ilangan ni Ate Minda. O sa tanan family daghan kaayong salamat. Kana Lord akong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa tumaong sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Yay! So perfect kaayo si Mayamay no sa iyang prayer. Happy Fiesta uban. Mga ona ta guys. Sige Mads. Ayaw ka ulaw Mads. Pahimungti ang humba Mads. Broken hearted baya ka. Si Mario. Gimingaw ka Mario? Ay. Awayon na ba ni silang Mario sa una? Yes. Hoy. Kayon jud na hugod di ka mulahos. Kay gikabuangan ra ko nimo. Nakabaw sa pud siguro ning kama. Kay datong niagi nag-ima siya nga kuli. Unya na prank di ay ko kay wa man di ay joke ra man dito O sige na pagkaon na. Ang lagi kay una sa sila. Kaon pa Mad. Mga on. Singot ik. Kailan ka dumating dito sa Bohol? Hapon, mga alas. Sabi mo punta ka sa Tagbilaran. Paabot ako hagna ni ato og Tagbilaran. Mao ba? Nilahos ko o. Mao di ay ngadto di ay Tagbilaran. Unya ato magog Tagbilaran ate kay nakoy giasikaso. Pare. Anong kayo na mo kuyog sukuan? Inchik. Mario, wala. Aguban ako na sa ti, dili aguban. Eh magtagay man siya. So na guys, si Ate Minda ang among utanganan sa pagkaon. Niya. Sige na diya maya. Sige pangutang. Kaon na diya maya. Kumana guys, kaon. Mas nabusog ka? Busog kayo. Mas maayo. Kalimti siya, Mads. Ayaw huna-huna Okay. Ati, asa man ni Ati?